Makita na to guys ang kaanindot sa dagat. Talagang sa dagat. Padung natahanin sa lila guys. Nawang dagat. Arang linaw guys. Makita na to ang katapuyan. Maanindot na to. Nakita guys. Ato po makita ang basakan guys nga kanhi puno ni sa mga milon guys. Karon wala na kay murag umay na day puli nila ani. Sa niaging mga buwan murag kabatuan ning dapita ni guys puno jud sa melon. Tanawa guys, nindot gyapon ang view.